Sa pagkataon nato nining kalibutan gikaluhaan na kitag problema ug mga nagkandaiyang hagit sa kinabuhi. Usahay, ang matag problema naghatag og direksyon sa atong kinabuhi. Karong adlaw, sundi ang akong laag ug atong sayran ang kinabuhi sa mga tao likod sa mga sinaw na bato. Init, tas Buhibol Kid Adventure Bulawan. Hello guys, this is Boy Bulkit. Kauban ako si John Dale and of course si Gerald. Gerald. And karon na among experience ang live sa iyang papa kanang pagmina. So pag magkuha mig testing og kanang Bulawan. Lah, atong tan-awon karon kung unsa gid ko makita pa kitag Bulawan ug unsa gid sura sa pure nga gold. So syempre musulod mi ang bangag. Pila ni lawom kay ni? Lawom kayo. Ay gawlaw. So musulod sa mi diya. Sundi ang atong adventure sa bangag. Ay nun para pangutag Bulawan. Tukar pa akong kadanghag, nahulog akong cellphone. And ang katasan sa nahulugan is mga pila ka na, 20 meters. O saan, taas-taas hindi siya. Basta, yung basket ko ni kalakihan. Kasi nga na to kung buhay pa ba akong cellphone. At tagi ko ani. Tara. Mas kinangon pa kung magunit o PC para mag-down dito. Pero akong cellphone na shortcut na. Ay lang ba ni, sakit? Lago. Apa? Balindri. Nakuha na akong cellphone, nagkaon po kong yuta. Tayo pa. So, gikan. Taas kay nga bangag. Nahulog ko itong cellphone sa akong kadanghag. Kasi, marag, kaya pa kaning... O, naon pa. O, kuandra. Screen protector. Importante ang screen protector, guys. Pero marag, makaya pa. Padayon ta. Sabi, delikado di sa pagikan na to sa pag-sinking. Sinking tawag ni Rard ba? Sinking, medyo taas-taas na gid siya. Tapos karon pasok-sok mi dito. Of course, yuta gyud ang palibot, yuta na iban tambak na sago. Karon moagi na mig suguran ning bangag mo sok-sok namin. So okay pa. Unsa ning gakuan? Unsa ning gatingog? Ito na kwan, lower. Blower Para sa hangin. para hangin. Try na itong sok-sok. So tawag ani ride. Drip, sinking. Kani drip na po ni medyo pa slide nga basa pa na. Flat tapos sinking na pod. Sinking, drip, sinking. Drip. So makita ato diri nga sa pagsulod pa lang sa tunnel, dili na gid siya ang lalim kay purag life ang nakakuan ani nakataya. Unsa ni siyang tubo rad ganing unsa ni? Sa hangin. Hangin. So kani, since nga palahon naman, kani ang maghalalay sa mga para magaginaw mi sa lalong aning tubo. So, dinhi pa lang daan nga area, saludon ako daan sa tuwang mga minero sa kalisod ug sa ilang pag-agwanta sa ilang trabaho. Dili gid siya worth it nga baratuhon ra yung pagpalit ang gold. Lagi sa lilig naman. Ba. Unsa una ulo o tiil? Una, ulo. Ulo. Thank you dahil sa ako ang cameraman na si John Dale Balatero Buna. So, sunod dito ang challenge na ningan. Kamay din, bangag. Ipauna si... Ay, diba, balik sa gaman, Brad. Ipauna si... Kuhan siya magkuha si Iwa. Stop ang camera, tapos si... So, di siya lalim mag-mining diri kay
Kamang Kapoy. isa kamang dili Ang sayon. gamay nga bangag, magkabulingit ka. Pero mami choice kay mara man diri man gid ni na kuan, mo may gihatag no. So maningkamot na lang gid ni nga mabuhi. Grabe gid siya kapiot. So, nami karon diri sa Kibali pis sa abantihanan diri sa unan. So, naa diri akong bayaw nga banti. Atong paano na unsay sitwasyon diri sa ilawom. So, naara. Mo na yung kinabuhi diri. Lisod nga pait. Mo na yung hangin dito. Taas. Nag-supply diri sa ano. So, ingon siya. Pagantiyon yun kanina di na. Muna yung mga minerals na baon siya para Guide para nay sulod makakuha og sa bulawan. Ah, So di lalim nakabalik ang isa kay murag gihangaka lagi siya. limit yes. Ni iya, gusto man ka diya. Okay ra. Bati nga Paul. Bisag piot. Dagan kay maalalay na gyud siya gapon kay may mga ugat sa kawin, ay kisig nga piling malalay sa tuwa pero dili gyud siya kumpensaan. Kay alam na. Delikado. Uyan man. Kailangan naglukot man. At least naka-experience ko. One thing is, dili lalim. Ay, ganyan baratuhi ang gold. Kinabuhi ang nakataya. Dili lalim. Di kaya. Di kaya. Dili lalim. Pasahangin ako sa tanaw karon na ayog, hangiwa ang gold palihog lang. Dili lalim. Abi na to gayahay ka nang gipakinlaw-kinlaw sa mga kamot sa mga mayaman sa karitis. Una-unaan ninyo kung kinsa ang nagkuha na, ang mga tao nga nag-effort og kuha na. Kung gusto mo makabarato, okay ra hangyo ninyo. Testing mo sulod sa bangag, hangyo adayon. So kaning mismo nga mga bato may ginahakot nila, ginakuha sa ilalom sa bukid, sa mga tunnel para dugmokon. Tapos pag madugmok, masiparitan rin nidayon ang mga gold gagagmay nga may himo nila nga makolek nila, matigom. So inani siya. Kani wala di pa may mahalin kita dito no. Di pa mahalin so kinahanglan gid i-process pa. Wa pa gabaligya nga kanila mismong bato ibaligya. Wala po. Nang lang dugmokon gid sa daan. Stop ka mo na siyang gakuhaan sa ilalim sa bangag. So pagkakuha ning yuta man no mga bato, sagol. Minerals, isagol, ibutang nato na siya diri. Ito tawag ni drum. So kaning drum, diri dai ba? Pwedeng iputan lahat rin para magpigis sa Saan na? ani Saan ni? rat. Rad. Ipaslak siya diri. Then ahead na siya sa dai. Oo, ayan na siguro. Katong listingan. Apil ni? Kadagan di kayo? Aron mapigis sa mapinong ang bato.
ang magkuha nato yan pa oh. Mga bato-bato, sagol na mga klase nga. Basta na dagko pa. So kani pinuhon siya ni pinuhon. Pinuhon. So pag kauman nga gibutang ng stock, butangan ng tubig. Hindi ka man sa tubig, gitakluban. So karon ng bato ni pan, ano bandar na? Oh. Tuyokon dayon para lataon. Galing. Galing. Sa atong itry karon mangita kita. Kumakita pa kita. So after pila ka kuan minute, oras. After pila ka oras yung pagalingan ni kuha na dayon. Kuha na. Kuha na ang nilugaw. Na nilugaw. Sumura siyang simento. So naa ni muna ang process nga pangitaon na to ang gold diri. Pagkahuman na mo nga naog sa bangag nga lahom, ubi, logi, nagbaki iba nga suksok sa mga kabangagan, among giplasit ito kanina, tapos karon gidala na diri sa gagmay nga swimming pool. Ug na si tatay karon diri para nagkuan. Kasi process na ni tay. Huwag nang makanan eh. Murag hugasan. Yugasan. Ya imo nang ayag-ayagon dayon. Yung Karakter dito. Pila na katuig nagkuan niya, nagtrabaho ani. Okay na. Na panahon. Gaga ng 25 anyos. Nang sigo katuig. Dato kay kaana may gold man imong gikuha. Gold lagi pero miligraman. Dili man yung ginagko. Buhi-buhi lang gyapon. Buhi lang yapon. Sugar tayo sa inyong pinakadako nga nakuha nga kuan gold. Depende sa makuha na mo na muuno, media, kwento. Anak na. Ang halinan mga Sa pagkakaroon, mga presyo, murag digdigtaha. Sa unang nga panahon pa sa tag-50 pa ang kuhan, ang gramo. wala pa. Ang pinakagamay niyo nakuha. Pinakadapit na uno, Ang pinakagamay. Bali ang kita. ang kita yun. Imugin ko nun, kumpara sa kanang mga inadlaw, 500, Yan lang gyapon. 200, Pero lagi adlabot nga naiadlaw po rin, masiro po ka. zero gyud. Buhi ra gyud ay. So so far sa imong minero ya kanang kuan. Pila kanang unsa pinaka delikado nga nahitabo pag minaw nimo kanang pinakahadlok nga nahitabo. Nagkano man nagyan nato ng mga hitabo nga bardown. Bar down Bardown sa ilawom sa tanil. ang katong kahoy nga butang Dili. Patugid ng area. ang bato mahulog. Hulog. Eh, Nagan mo dito sa Gatlin kay delikado man kayo. may galit kay wala mo malakan pud sa kuan. Wala. Pag kaya ra ipadaplin. Safety ra hinong kayo kay may bawaan man nimo og ang tanil mag-area kay may signal man na. Sa 25 ka tuig nga pagminay mo na gini mong gibuhi sa pamilya ya. Mao na gini. Di na gini nga kwan kay wa magilain among mga trabaho dinhi kita. Grabe. Dili sa atong land of pure gold, home of pure gold. Ang trabaho gid sa kasagaran sa mga tao diri is pagmimina gyud or pamulawan sa Bisaya pa. Kinala yan ni gibuhi karon niya giyang gilimpyuhan kay kani process ni sa pagkuan. Atong ipakita to ganina atong ginagmay nga pagpakita lang to nga nay testing ba to siya, testing nga nay gold. Karon mo na gini ang process nga para makita ang dinagko nga gold. Sampulanan raw. Ato pang testingan karon na kung saan gid pag-process. Dali, kung sample. Ulan. Ano ra oh? Naghana eh. Daming tikwilis. Allah. Kita mo anang murag balas sa dagat pero kanang nipis nga balas pero ang color lang kay gold lang gid ang color inana ang makita kung madulan sa kamera.
Wow. Huna-huna na ato idagan. Grabe. Tinana kasimbol no nga kwan. Tumayabo na agoy, impas. So yan na, makita na ito nga, gamay kay nga gold na sa palad ni tatay karon, nasa yang gigunitan. Pero it takes life gyud ang gikuan ni gigamit o gigasto or ang ngwan nanganib sa pagkuha ni gina. So dili siya basta-basta. Ang gina sa nananaw dira nga gapalit og mga gold buyers. Aya pud mo hangyo diha kung mohangyo mga limot, kisting mo sulod sa bangag aya mo hangyo. E dili lalim. Pila miligram sa miligram. Miligram. Katong ikuha to gina nga mura siya sawag to. Murag ilugaw. Pag iyang ayaw sa tubig di gina nanan makita na dayon ang gold. Automatic. Diretso makita ang gold so pino pa kayo. Ba pino pa kayo so kita tagpaagi ani nga makuha gina to siya nga buo. I dedicate this song to my home province, Bukidnon. Bukidnon. Ikaw ang akong yutang na tauhan, ikaw ang akong pinuyanan. Ipakakamura o ginikanan. Hey, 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 hey. Bukidnon. Ikaw ang among puyan, nagsulod sa mga katuigan. Mulang yaw man ikaw gihapon ang among ulian. Panganda mga igsoon kay magtapos The power gusto rin mo. duha ka I syudad stop. gambay di ka munisipyo imbitado ang tanan bisan pa man ug mga dayo kaamulan festival Sada dako mga price ano. May gamit ani balin mo tutong baray arang katulugan. Ito oh. sa makita sa kaamulan talaan di kigaunon bukid Yaod gilog dala tag isa. wahano sila ang nagrepresenta sa atong buhig Uy. kinaiyahan din ang pingan kay maoy lang itong kasa baga nga lasang sa mga Grabe, mura kong kinayan. musika sa kalasangan halapat niya kapatagan nga puno sa panalum bisag wala midagat diri na ay suba nga Wala tong mga iso. nun ikaw nagtaganas among panginahan salamat pahalipay amua kang awitan Sulod na bagay. Nombre lang ito eh. ipakakamura o ginikanan Grabe ka kapoy, pero enjoy. Nangyari karon sa kilid sa dako nga bukid diri sa Gango, Libuna, Bukidnon. And so far we enjoy the day sa pagpangita og pure nga gold diri sa Libuna, Bukidnon.